the most protective brother in the Bible? Stay tuned as we discuss more about this person here on Let's Pray Pilipinas, live in Cebu. To the Lord, kumusta ang inyong third week sa karong buwan sa Hulyo, mga kapaglaong? Happy Sabbath, mga kapaglaong, and welcome to another lovely episode dinhi sa Let's Pray Pilipinas. Yes, today is another extraordinary day, mga kapaglaong, no, as it is a Sabbath day, and we are honored to spend it with you, mga kapaglaong. And before we will continue our program this morning, I would like to invite everyone to kindly bow our heads for prayer. Mag-ampo ta, mga kapaglaong. Among dalampanan ug dalaygon nga Dios. Salamat ngining adlaw igpapahulay nga miabot alang kanamong tanan diin kami makahimo sa pagdayon diha sa imong kapahulayan, mabag-o ang among espiritu, ang among panglawas, among nahuna, ang among kasing-kasing ug labaw sa tanan, ang among pagigdugtong diha kanimo. Ubani kami niining usa ka oras nga programa kauban sa among mga kigsunan ug mga kapaglaom sa bisan asa nga dapit among lauman ang imong grasya, panalangin o pagpasaylo. Kinitanan na among ipangayo sa ngalan ni Jesus nga among luluwas. Amen. Amen. Thank you, Pastor. And mayong buntag o mayong adlaw papahulay, mga kapaglaom. Welcome once again dinhi sa atong tulumanon, Let's Pray Pilipinas. Nagasibya kita sa atoang local channel 25 dinhi sa Dakbayan sa Subo. And of course, all over the Philippines through GISA Channel 37. And kung asa man mong dapit sa kalibutan karon, maabot ka mo sa atoang pagsibya pinaagi sa atoang Facebook page, Let's Pray Pilipinas, o sa uban pa natong mga social media outlets. So busa, sugdan na nato sa pagpadala ang mga prayer requests. Sugdo naman tayong mga pagpasalamat, mamahimo po na natong ipadala. Pinaagi sa text messages, no, pwede kitang mo-text sa mga numero nga naa sa atong TV screens, o basin wala mo nagtutok sa screen karong takna, kung pagabasahon ang mga numero, kung kamo mga smart subscribers, mamahimo ninyong isend ang mga text message ninyo sa 0929-344-1777 o galing Globe ang inyong SIM card 0916-557-4777. Now, ayaw mo kalimot sa pagbutang kung asagikan, nagpadala sa inyong mga prayer requests, kinsa inyong ipaampo, and unsay mga specific prayers ninyo, no, din ha. Ato na siyang pag-aampuan din hi sa ato ang tulumanon, right? And so, kung galing man ang kining mga pag-ampo ninyo, dili ninyo ganahan nga isibya din hi sa kahanginan, ato kanang butangan o word nga confidential, aron dili nato isibya din hi sa atong tulumanon, apan ato ka na siyang pag-aampuan of air together with our prayer family. Alright? Yes, no? Dugang sa mga pagpahimang ng mga kapaglaom, ipadayon sa pagpadala ang inyuhang mga praise reports tungod kay kini maghatag og pag-inganyo nga to sa uban ug makahimusad pagpalig-on sa ilahang pagtuod diha kanimo, labi na kay naghulat sila sa ilahang mga prayer request, maganunot sila kanunay sa Ginoo, no, magahulat sa ilahang mga prayer request. And sulod sa pipila ka mga katuigan, mga kapaglaom, ato na gayud nga natistingan ang Ginoo, no, pila ka mga katuigan atong nadunggan na nagalainlain nga mga report gikan sa mga kapaglaom kung unsa sa pagtubag sa Ginoo ang ilaha nga mga pag-ampo. And adunay mga pipila dinhi among pagabasahon, and hopefully kamo sab mahimong ma-bless nga maminaw dinhi, ano. So una, ni atong July 23, si kapaglaom Christine Fernandez nagpadala siya gikan sa Lapu-Lapu City alang sa iyaha nga mama nga kini maayo tungod sa mga simtomas nga iyaha nga naagian. And alang usab sa iyaha nga pagumangkon nga naay injury sa shoulder. And thankfully, praise the Lord, sa pagka pila ka mga days, no, or a week lang, ang iyang mama naayo.
And then mayon man nibalik na ang gana sa kaon, and then wala na usab kini ginabati sab sa ihanga panlawas. Praise the praise the Lord kaayo, no? So another is gikan sab ni kapaglaom Lilibeth Tata na nagpadala siya through mobile, and alang kini sa iyahang anak nga adunay balatian, and then nagsakit dayt ud ni iyahang likod og tuagi ni tungod sa iyahang baga. So ato ang ato akining giapila og pag-ampo ni atong June 25, and pagka July 16 ni message og balik si kapaglaom Libet, nagpahibalo nga ang iyahang anak na arang-arang na ang maong nga balatian, og wala na kayo nagsakit ang maong halikod. So praise God kaayo ni ini. And I think napayuban din hiya akong pag hangyoon si kapaglaom Renan alang sa pagbasa sa uban nato nga mga praise reports. Yes, mga kapaglaom, kainyuhang nahinumduman ni atong July 18 si kapaglaom Cherry Mabaw nagpaampo para sa iyahang exam sa ASCP, og dalaygon ang Diyos mga kapaglaom that on July 21 nigawas ang results and nakapasar siya sa kanina. Congratulations. Congratulations, kapaglaom Cherry, no? And si kapaglaom Aleha Ates, inyo pong nahinumduman ato kini siyang giampuan mga pipila kaadlaw ang nilabay. And pagka July 20 ni padala siya sa mensahe sa atoa, no, nga nagpasalamat siya nga gitabangan nato siya sa pag-ampuan labaw sa tanan nga ang atoang Ginoo nagtubag sa iyang pag-ampo, naging successful ang iyang gipaampo nga operasyon niya, no? So daghan kayong salamat mga kapaglaom nga ato silang giubanan sa mga pag-ampo, and that this also serves as living proof nga ang atoang Ginoo nakadungog sa atong mga pag-ampo, and andam siya sa pagtubag sa atong mga pag-ampo. Yes, kapaglaom Renan, lindot kayo ang tubag sa mga pag-ampo, mga kaigsoonan. Kay dili baya tanang kapaglaom main tanang pag-ampo nga tubagon dayon. No, na dunay ugma pa sunod semana, unya duna pagyoy taod-taod pa, pero kining atong mga kaigsoonan bulahan kayo nga nakadawat dayon sa matubag sila mga pag-ampo, og dalaygo ng Ginoo ni ning kabuntagon nga nagtubag sa ilang mga pag-ampo. And again, we would like to encourage everyone watching now, ipadala ang inyo mga pag-ampo, mga kaigsoonan, mga hangyos, mga pag-ampo, because we will include them in our prayers this morning. That's right. Yes, that's right, no? So speaking of mga pag-ampo o mga request, mga kapaglaom, atong pagabasahon og sugod ang atong mga kapaglaom nga nagpadala sa ilang mga prayer requests alang sa to ang first batch of prayer requests, no? Si kapaglaom Irenia nagapadala siya alang sa complete healing nila ni Nazifa, nila ni Erlonda, ni kapaglaom Bosco alang sa ilahang operation sa BI, no, maayo unta sila niini, wa pud gi specify ang kung unsa gid ni ang maong operation, but atong iapil sa pag-ampo that during this time kung kanus aman gani ni magakahitabo mahimo sab sila nga ma-successful ang maong operation, no. Then usab si kapaglaom Gara nagpadala alang sa iyahang mga anak kini pastor, usa kini ka burden sa usa gani kanan gid, no, kapaglaom Renan, kining naay mga panagbingkil sulod sa panimalay labi na gayud sa ilahang mga anak, so mo ni iyahang buhi nga handom nga unta magreconcile na sila din haaog kanunay sila maga naasa maayo nga panimuot or peace, no, naa din ha ang kalinaw sa ilahang panimalay. Then si tungi apil sab sa pag-ampo si kapaglaom Lorna Abelionoza alang sa iyahang wife, nagpadala si okay alang sa iyahang wife nga naay stroke. Then may mga sab si Loribeth alang sa iyahang heart problem. Si kapaglaom Ricardo Lastimado nga 87 years old na dahil siya broken right hip bone. Then si kapaglaom Harrison Cagadas alang usab sa iyahang rehabilitation tungod kay kinidiay sa kapani ka baby, mga kapaglaom nga dunay ginabatiag, no, og natawo ni nga wala heartbeat. So atong iapil sa pag-ampo nga well naga-recover ang mga baby, currently naa sa hospital kini sab mahimo nga maayo, and then whatever the will sa Ginoo iyaha kini nga ituman. Then si atong kapaglaom from 2320 nagapadala siya na marilisan na unta sab siya karon nga si Manaha sa iyahang ma-farm ko. I don't know unsa ni pastor. Kana siya, no? Tingali mura ni siya og loan ba? Or any result ba kaha? Okay. Oo, nga ma-release na.
Sige. So, si Kapaglaom, from 1899 po, nagapadala siya alang ni Kapaglaom Perlin Blanco na nanginahanglan og dako nga financial nga tabang, mga Kapaglaom. Currently, naaday ni siya sa hospital. And labi na gayod sa dugo, nanginahanglan siya og pila ka bags, 10 bags. So, kung kamuan na adin ha, dool sa Valencia Hospital, pwede ninyo sila nga mabuligan, matabangan ninyo, visit her, and then, i-donate sab ninyo ang inyong mga dugo if it is compatible. Then, lastly, si Kapaglaom, Kane Ang, atong i-appeal sa pag-ampo ang iyahang condition, labi na sa iyahang kidney failure. So, atong i-pray na kini atong mga Kapaglaom, no, magmalig-unon o magalaom gyud while mag-wait sa answers sa ilahang mga prayer requests. And this with this first batch of prayer requests, mga Kapaglaom, I would like to ask Kapaglaom Renan to please pray sa itong mga Kapaglaom. Yes, mga Kapaglaom, ubani kami sa pag-ampo. Let us pray. Our Heavenly Father, dear Lord, we thank you for this opportunity that we can call upon your name once again and for using us to lift up prayers para sa amuang mga Kapaglaom nga nagpadala sa ilang mga prayer requests. We know, dear Heavenly Father, nga before pa man mimo duol diha kanimo, ikaw na sayod sa tagsa-tagsa namo ka mga sitwasyon, mga suliran o mga panginahanglan, dear Lord. But we would like to recognize your presence and your power, dear Heavenly Father, over all of these things nga amuang ginaampo dinha kanimo. Lord, I ask nga imong andamon ang amuang mga kasing-kasing, among mga kaugalingon sa pagdawat sa imuhang kabubuton. Help us, dear Heavenly Father, nga kung unsa magani ining mga tubag sa kaning mga pag-ampo, kami andam sa pagsunod sa imuhang will, dear Lord. I pray, dear Heavenly Father, sa mga Kapaglaom namo nga dunay mga suliran sa ilahang panglawas, dear Lord. Nasayod kaming ang uban ni ini complicated, ang uban maybe simple, pero Ginoo, among giduol diha kanimo nga ikaw magabisita kanila tagsa-tagsa, yes. Ikaw magahikap kanila sa imuhang gamhanang kamot, ayuha Ginoo ang mga parte sa ilahang lawas nga dunay mga malfunctions, dear Lord. Giyahi sila nga sa ilahang pag-ampo nga sila magaayo. Giyahan po nimo sila nga makita nila ang mga pamaagi kung unsaon nga ma-maintain nila ang healthy lifestyle, dear Lord. Tagaay silag mga resources nga ilang pag nga kinahanglan aron sa pag-maintain sa much healthier nga lifestyle, dear Lord. Labi na gyud sa kaning mga pangalan nga naa dinhi gipadala sa atoa, Lord, sila ni Nazifa, sila ni Erlunda Valle, Erwin Biarca, and Bosco, dear Heavenly Father. Doon na po ni sila yung mga upcoming operations, dear Lord. I pray nga unta maging successful, giyahay ang kamot sa mga doctors nga mag-a-opera kanila so that this operation will be successful. Also, for sa nagkalain-lain nga mga balatian nila ni Kapaglaom Lorna, Villanosa, Lori Beth Kirol, ni Kapaglaom Ricardo Lastimado, dear Lord, and ni Kapaglaom Harrison Kagadas. You know exactly unsa ilang giagian karon, dear Heavenly Father. And I pray nga ikaw mag-perform og mga miracles para kanila, dear Lord. Help them to experience ang kaayuhan nga gikan dinha kanimo, dear Lord, and help them to have stronger faith nga pinaagi sa inilahang mga pag-ampo and pagsunod sa imuhang mga dietary laws nga sila ma-revive, dear Heavenly Father. I also pray for Kapaglaom Perlin Blanco nga doon na po yung mga sakit sa iyahang lawas, and I pray, dear Lord, nga imong i-provide ang ilang panginahanglan sa dugo para ma-address ang iyahang sakit, dear Lord. Yes, also, Lord, praying, dear Heavenly Father, for Kane ang sa iyahang kidney condition, dear Lord. And of course, sa mga panginahanglan ni Kapaglaom, sa usan mo, Kapaglaom, dear Lord, yung nagpaabot sa release sa iyahang mafam ko. And sa reconciliation sa magsuon nilang Kapaglaom
Gara, dear Heavenly Father. Yes, Lord. Lord, these prayers are all beyond our control. Busa, kaning tanan, ginapasalamatan namo nga imuhang nadungog o pagatubagon. Pinaagi sa pangalan ni Jesus nga mga manluluwas. Amen. Amen. Thank you so much, Kapag Laom Renan. Yes. And ano na pa ba tayo mga pipila, no? Oo, another batch of prayer requests. Pipila ka mga prayer requests din hi, mga Kapag Laom. At kung pagasugdan, para kang kang Ruel and ni Nene Loyola, no, ang ilahang handom nga makakita og trabaho sa gobyerno, kauban sa ilahang mga relatives po, no. So, atong iampo nga sila makakita og trabaho sa ato ang government. And also si Sender 3407 nagpadala og prayer request para sa iyahang asawa, dunay mga ailments, no, mga illnesses sa heart and sa cervix. Wala man pud na mention kung kinsa exactly, but i-appeal na to sila sa pag-ampo with their loved ones po. Now, ang atuang mga Kapaglaom, sila ni Kapaglaom Emmanuel Tupas, Delfina Yap, o si Kapaglaom Ami Morales, atong i-appeal sa pag-ampo ang ilahang mga heart and liver problems, no? And also, magpaampo si, para kang Victoria Aquimo, doon na siya mga gibati sa iyahang tiyan dapit, no? And doon na sila'y upcoming examination, examination kaning check-up, no? Tanawon kung unsa kining mga nganong na inani ang gina-feel, no? Mm-hmm. So, ato na siyang i-apil sa pag-ampo. Now, gikan ni Cecil David, no? Magpa-apil siya sa pag-ampo kay doon na siya'y mga seizures. Pirmi daw siya nag-seizure tungod sa iyang sakit. So, ato na siyang i-appeal sa pag-ampo. And lastly, din higikan ni Sender 9594, magpa-appeal siya sa pag-ampo para sa iyang nanay nga doon ay gipang bati sa iyang, tungod sa iyang sakit sa breast, no? And taas po iyang blood pressure. And doon na pa siya ay lain po nga mga gipang bati ng mga sakit, no? Daw ato ni siyang i-appeal sa pag-ampo. And for this kaninga batch of prayer, atong akong hangyoon si Pastor Lemuel to please pray for them. Okay, ato po i-appeal sa pag-ampo mga Kapaglaom ang atong usa sa atong mga hosts dinhi sa ato programa. Yes. Kapaglaom Jel Sigarino nga naa karon sa balatian. Ah. And before I will lead out in our prayer this morning, I would like to share a passage in the Bible found in Deuteronomy chapter 31 verse 8, mga Kapaglaom. Mao kining giingon, the Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Busa mga kingsunan, miingon ang balang kasulatan, do not be afraid, do not be discouraged. So kung unsay mga hagit karon nga naa sa atong tagsa ka panglawas, angay tang magpaka baton o paglao mga kaigsunan tungod kay ang saad sa Ginoo dili gayon mapakyas. And so at this moment I would like to invite you to kindly bow your heads for prayer atong magampo ta mga kaigsunan. Among dalampanan o makagagahom nga Dios, ikaw among gisaligan ning takna sa kabuntagon, ang imong mga saad nagpahinumdom kanamo nga kami dili maluya ug kinahanglan nga dili gayud mawala. Kanunay lamang nagatutok ug nagalaom sa imong dako nga gugma. Kay ang imong gugma, imong kaluoy, imong grasya hilabihan dakoa kon itandi sa among mga kaluyahon, mga balatian ug uban pa nga suliran. Nini nga kabuntagon Ginoo ang among mga kaigsoonan nagpadala sa ilang hangyo. Kay tingali dili nila maarangan ang kabugat sa ilang suliran o ilang ipakigbahin ka namo. Gani daghan sa mga kaigsunan na nagampo kauban namo nini nga kabuntagon nga mo mga kaigsunan nga naa sa balatian Ginoo, daghan sila
kapaglaom Emmanuel Tupas, Delfina Yap, Ami Morales, Victoria Acoimo, Cecil David, o Ginoo, dunay among mga kapaglaom nga wala namo mailhi apan nagpadangat sa ilang mga hangyo nini nga kabuntagon. Doon na sila'y balatian usab. Ako nag-ampo nga ikaw maghatag kanila o kaayuhan. Pasulaya sila Ginoo sa imong gahom. Yes, nini nga kabuntagon. Imong tandugon ang ilang nga kinabuhi. Ang ilang masakiton o maluyahon nga lawas. Diha sa ilang higdaanan, liguna sila. Pabaruga sila Ginoo. Palingkura sila. Ogon niya tultuli sila sa dalan sa pagdaig o diha sa pagkamatarong. Akong ginaampusab karon nga kabuntagon ang among mga kapaglaom Ruel o Nini Loyola. Aduna sila'y handong alang sa usa ka pagpanrabaho. Ikaw Ginoo maghatag o dalan. Hatagi sila mga pamaagi nga wala gani namo hibaloi. Ihatag kanila o Diyos ang panalangin nining adlawa. Naot nga imong ablihan karon orasa ang tambuanan sa langit sa pag-ayo sa among mga kapaglaom, among mga kigsunan nga naas balatian. Dili lang diha sa panglawas, bisan kadtong anaa sa balatian sa Espiritu. Imo silang ayuhon Ginoo, imo silang palakon nga pinasaylo ang ilang mga sala sama kani adto. Kauban namo ang tanan ining kabuntagon among lauman sa ngalan ni Ginoo nga among manuluwas. Amen. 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 Thank you Pastor for the prayer. Alright, so mga kapaglaom, apil sa ato ang mga pag-ampo gyud no, ang spiritual nga refreshment and yes. Renewal, which also connects kapaglaom mind sa ato ang pag-discussan no. Karong taknaa nga bahin kang Juda and how he was spiritually renewed. No, so ato nang pag hisgutan unya. But sa di pa ta mo discuss ani nga topic mga kapaglaom, akong hangyoon si kapaglaom mind to please share with us the quote of the day. Yes, alang sa tuang quote of the day mga kapaglaom, it says na akini makita sa God's Amazing Grace, page 223.5. It says, "It is by the renewing of the heart that the grace of God works to transform the life. Our first work is with the heart." So naa din sa kasing-kasing magsugod ang renewal. Speaking of renewal mga kapaglaom, no, na-mention ni kapaglaom Renan, in which needed sa tanan, no, dili lang kay wala exemption ani pastor. And this morning mga kapaglaom, atong pagatukion ang tulo ka mga punto. Una, unsa di atong isgutan si Juda, na mention man ni si Juda, no, unsa hinungdan di ay kani ato nga si Juda nagselos man, unsa iyang giselosan, nangabubuho siya. O kana ikaduha, unsa man di ay ang dako nga change nga nahitabo sa kinabuhi ni Juda. Unsa man ang kausaban nga nahitabo diha sa iyang kinabuhi, bisan pa man sa iyang kasiluso. Uh-huh. Ikatulo is, how did the Lord honor Judah? No? Amazing. Sa isa kasiluso, pastor, gi-honor di siya sa Ginoo. Atong pag-ahisgutan mga kapaglaom. So, pastor, pwede ni mo mahatagan ni o glimpse ang life ni Judah or ang kinaiya ni Judah, pastor. Unsa man gyud ay ni siya sa iyang kinabuhi kauban sa iyang mga kaigsuunan? Yes, kapaglaom mine o kapaglaom Rena. Talking about the life of Judah mga kapaglaom. Duha ka mga butang ang akong mahinumduman. Number one, his father Jacob. Oh, di ba? Oh, nindot kayo ang kinabuhi ni Jacob mga kapaglaom tungod kay milaya siya, unya miadto siya dito sa Haran, then he met Rachel, unya ganahan siya ni Rachel pero ang iyang na ang gihatag niya mao si Leah. He was working for seven years. Aron iyang maangkon si Rachel pero pag-abot sa panahon ang gihatag niya
Niya nang gabi is sa diha nga nagdulog na sila. Uy, mauma si Leah, pagabuntag si Leah man eh. And so he served another 7 years. Iyang gikuha giangkon gyud si kanang Rachel. Nganong ingon ani man mga kapaglaom ang nahitabo tungod kay kinaiya man sa una nila kapaglaom main nga dili gyud ang kamanghuran maoy unahon. Manghud man to si Rachel, unya maguwang man si Leah. Oh, sumao to nga gihatag una si Leah, unya at the end gihatag pod si Rachel. But mga kaigsuunan, mga kapaglaom, si Judah was born out of Leah. Natawo ni si Judah diha kang Leah, pero atong timan-an mga kapaglaom nga niining duha si Leah o si Rachel, ang gihigugma gyud og maayo ni Jacob was Leah. Ano, was Rachel. Oo. So nahitabo nga natawo ang daghang mga anak out of Leah. Natawo. Mas kumbaga mas gipaboran si Leah sa Ginoo. Unya mauna nga natawo ikapila gani ni si Judah nga anak out of Leah. Ikaupat. But mga kaigsuunan tungod kay kanang sa diha nga nagpuyo sila dito sa maong dapit, mibati man si Rachel og kanang murag na insecure siya ba nga ang akong igsuon nga si Leah, murag may gipanalanginan sa Ginoo. But then we are quite familiar sa sugilanon mga kaigsuonan, mga kapaglaom nga gipanalanginan gyud si Rachel og anak, kinsa may iyang anak, si Joseph og si Benjamin. So dusi sila kabuok anak ni Jacob. Pero ang pinakabuporito gyud nga anak ni Jacob mao si Joseph. Mao man ay dili nato malimtan gyud sa kinabuhi ni Jacob, mga kaigsunan, kanang pabor-pabor ba. Kanang pabor-pabor. And even until sa family's current pastor existing. Mao gihapon na. Dunay mga ginikanan nga ang ilahang ganahan ang kamanghuran. Mas paraygon man ang kamanghuran. Duna po uban nga ang ganahan ang kamagwangan kay maoy unang na tingban sa pagbati kay siyempre firstborn, no? Lahi gyud kuno niya ang tunga-tunga in town. Middle child syndrome. Insecure. Mao na kitang mga ginikanan, pahinumdum ni alang kanatong tanan nga kung mahimo, wala yoy atong ilhon nga kinsay ubos, kinsay taas sa atong pamilya. Kanang pantay-pantay lang yun, ha? So mao na siya ang nahitabo. And you know, mga kapaglaom, out of kanang sakalipay ni Father Jacob, he actually made a beautiful coat alang sa iyang paborito nga anak. Unya ang istorya sa sugilano ni Jacob kapag laumain nga kadto nga coat kanang never to siya mahimo sa kanang ordinaryo lang ni mga anak. Yes, that signifies nga grabe gyud ka bililhon, grabe gyud ka tahom kaayo ang iyahang pag-atiman kanang Joseph. But then, the sad story was told, mga kigsunan, nga gibaligya si Joseph. He was brought to kanang Egypt. Unya, dito sila may sanay. Unya, ikaduha nga point, nga nung may numduman nako ang istorya kaning mahitungod kang Judah. When Judah met kining Tamar, kana mga kaigsunan, grabe na siya nga kanang 360 gyud nga kanang nga sa istorya og sugilanon. Mauna nga we can always remember Judah sa kanang salvation history, mga kaigsunan o mga kapaglaom. Tungod kay atong makita ang iya nga kinabuhi, bisan og ingon ana siya, maluyahon, doon na siya pagbati nga dili maayo sa iyang mga igsuon. But then ang Ginoo naghatag kaniya og kanang kahigayunan. Sama po na natong tanan. Nga kanang ang Ginoo ba, when we were yet sinners, naghatag siya nato og paglaom. Kinsa bagod tas una eh? Dili man taangayan gyud, no? Dili gyud taangayan. Kay ing nangano, kita mauni ingon ana atong family background, ingon ana lang ta dito sa probinsya, no? Wa gyud tay kanang paglaom, mga kaigsunan, and yet
God has been so good to Amen. Every one of us. Ug mauni ang atong pasalamatan sa Ginoo yes. sa ato nga kinabuhi. And then, ano na kong ikadugang, Pastor, no? Another remarkable nga panghitabo sa life ni Judah, sa usa sa iyang kinaiya, is sa akong ma-remember, kini si Judah, isa ni siya sa nagsabotahi nga ibaligya si Joseph, tungod sa ilahang yes. kaselos ni Joseph, no? Pero sa akong kamagulangan si Ruben, gusto niya nga, dili lang yun pat yun. Hulog lang sa sapit, kaya dito lang, balikon lang baka ito nila ronsa. Pero si Judah na-insist target siya, wais po niya, Pastor. Wais, makaingon ko nga wais siya, nga nakanuna siya, ma-practical. Practical siya, Pastor, nga, og ato ning i-dispose ning atong igsuon, mas maayog makakwarta ta. So ni come up siya sa usa ka panghuna-huna, nga, iyahang ibaligya na lang kanato ni sa mga Ishmaelites, negosyante si Judah. So, nindot po na siya nga kinaiha sa iya. Though in a way nga wrong ang pamaagi, but sa pagkangan nga nagununa siya ang praktikalan, na siya'y makaingon ta nga mura siya leader siya, Pastor, no, nga panghuna-huna nga nagununa ako praktikal ba na. So kanto usa sa mga panghitabo sab nga labi na tong panahon pud, Pastor, nga ang iyang kamanghuran kini si Benjamin nga katong ipabilin unta didto ni Joseph sa nakit anay na sila sa Egypto, no. Na si Judas siya gawin ng dupas iyang amahan dito. Mura siya og risk taker bang away problema. Ako'y bahala. Ako'y mudupan ninyo. Og baga di unsa. Kining, diyan na ito nakita ang change sa iyang kinaiya nga. At pilimero sa iyang kasilos, nagunauna siya dautan ng alang sa iyang igsuon, iyang manghod. Pero pag at the end, diha na niya nakita ni Joseph nga nay kabag-uhan 360 pun nga kabag-uhan, yes. Pastor, nga kama right. Murag mo diri na to makita ang renewal na sa iyang pagkinabuhi na nay dihay kausaban sa kinabuhi ni Judah nga instead of doing something bad sa usa ka person or sa iyang igsuon, iyang gihimo nga gisakripisyo ang iyang kaugalingon, bahala magkadiun sa di lang maunsa ang akong manghod, no? Yes. And lahi sa ato akong i-apply na to sa ato ang panahon karon kapag lamayan ng to our kanang individual nga mga struggles maybe sa ato ang spiritual lives, nga ang Ginoo ba kay magpadala po na siya either tao or he will put you in a certain situation nga mausab sa Jud ang imuhang mga panglantaw, you will mature, makarealize ka sa imuhang mga sayop nga mga pangbinuhatan sa una, maybe ill feelings towards other people, and then eventually makarealize ka bang halangan ng mantuing ato manto, and then you will start trying to redeem yourself with and to kanang turn it upside down, no? Nga na gina siya nga mga there are opportunities like what happened to Judah nga nag-allow ang nga gibuhat sa Ginoo para nga mausab siya, right? Tinuod na kapag laom rin ang gani, talking about the life of Judah sa ilang nga family, mga kapaglaom. Imong tanahon, gikan kang Abraham hangtod sa katapusan sa pagkatao ni Jesus, imong makita mga kaigsunan nga adunay kamot nga nagiya. Kamot nga nagiya despite sa atong kaluyahon, sa atong yes. pagkamakasasala, sa atong mga sayo, pero dunay kamot nga naggiya sa kanang ilang kinabuhi. And when we talk about Judah, mga kaigsunan, salvation history, dunay upat ka mga babae nga na-involved, nga nataw si Jesus. Usa ni ini mao si Rahab, si Ruth, si Tamar, and Mary. Kining upat ka mga babae, mga kapaglaom, mauni ang atong mahinumduman when we talk about salvation, the incarnation of Jesus Christ. Mauna nga, dili ta angay nga mabalaka mga kaigsunan, bisan unsa nga sitwasyon nga imong naangkon karon, do not be discouraged, do not be dismayed. Kaya nga naman, dunay paglaom alang kanatong tanan, and someday, somehow, you will sidlak, mo gilak ka ingon nga usa ka bituon didto niya sa kalangitan tungod kay ang Ginoo dunay gugma, dako nga gugma diha nimo og dakong paglaom sa kaluwasan. Yes. Gusto gid na ano. And lastly, alang sa ato ang last point kapag laom, Pastor, no, kanang moingon taog kanang di gid ta angayan mabalaka bisan pa mag-unsa ta kani adto kay naagi
panahon nga ihatag ang Ginoo sa tuang kausaban. Yes. And pinakanindot dinhi ang last part nga sa kinabuhi ni Judah Pastor, diha gipiyal sa Ginoo no sa iyaha ang birthright. Nahibuo pa ni Pastor nganong mm-hmm. naa sa iya ang birthright nga si Ruben man ang kamagulangan. Mm-hmm. I-enlighten sa ekonomi din ha ang okay. part Pastor. Nganong si Judah mga kapaglaom ang natungnan sa birthright tungod sa iyahang usa ka nindot kaayo nga kinaiya tungod sa iyahang espiritu, tungod sa iyahang behavior, attitude mga kaigsuonan. Ingon ana na mga kaigsuonan sa ato nga pagkinabuhi kun magmapainobsano lang yun ta kun dunatay espiritu sa pagkapangulo unya kanang mutubag ta sa atong pamilya, sa atong mga gingsakupan, sa ngalan sa Ginoo, ang Ginoo maghatag kanato og panalangin. And sa ato nga panahon karon, that is a spiritual birthright, mga gingsunan yes. nga ihatag sa Ginoo alang sa matag usa kanato kung kita kanunay maga pabilin og magmapainobsanon diha sa Ginoo. Mm-hmm. Amen. Right. No, tingdot kaya atong discussion pod mga kapatid. It's nice that we are getting examples no, gikan sa Bible yes. stories about spiritual renewal. So, ang ato alang gid ani mga kapaglaom is that we have to recognize unsa man ato ang mga sayop sa kaniadto. Ato kanang itugyan diha sa Ginoo and that eventually he will give us the gift of kanang spiritual maturity and strength pod, no? Yes. So, yeah, atong i-inspire, kuha na itong inspiration ang nahitabo kang Judah and what God has done for Judah. So, I believe, doon na pa ba may ikadunga kapag lang mind, Pastor? Before we take a break, I guess, klaro naman siguro yes. ang pagka-discuss. And this also requires some careful study, no? Kung gananta mo, ano, nindot ni siya. Usa ni siya sa mga nindot studyhan ang kaning mga reminder alang sa tuwa kapaglaom Renan. Right. So while we ponder upon the things that we have learned for this discussion mga kapaglaom ato usang tan-awon po ng usa ka music video. Let's pray Pilipinas, we'll be right back. Sala, imo akong igumang
ako, O Ginoo, dito sing harian mo. Welcome back to Let's Pray Pilipinas. This is the place where you don't have to pray alone. Mga kapaglam, atong pasalamatan ng Life Soul Singers, sinaot nga kamo na blessed ni atong nga kanta, no? Paglaom, no? Kita gipakamatyan na sa Ginoo despite our sinfulness. So dili kita mawad-an og paglaom kung unsa man atong ginapangagian karon, mga kapaglam, and we feel like wala tayo, hopeless ta, no? Let's be reminded nga ang Ginoo nagpakamatay sa cross for us. And so, atong tagaan pagtagad ang mga pipila pa sa mga nabilin ng mga prayer request, mga kapaglaom. Atong iampo si Ezekiel Andre Elipe, no, baby pa, 15 months old ang bata, and na igo o COVID, kapaglaom main. So, atong i-pray nga mo-recover lang siya o paspas. Normally, ang mga bata, dali man sila mo-recover. Yes. No? Mas ligon ilang immune system sa ato as. But we will keep praying for Ezekiel. Also, atong i-appeal sa pag-ampo si Sender 6050, mga kapaglaom, taas ang iyahang blood pressure. And of course, kung taas ang blood pressure, it would affect aning tulog. No? Maglisod o tulog, basta ingana na ang kondisyon. So, ato siyang i-appeal sa atong mga pag-ampo. Murag naglisod na gyud siya because dili po lalim ni watay tulog pirmi. And pagtutay balatian. Also, let's pray for Nida Galiste para sa iyahang kaayuhan. Pamela Denise Rufila Mainit nga nagsabak karon, no? So, atong i-appeal sa pag-ampo nga ang iyahang baby healthy lang. And congratulations di ay kapaglaom, Pamela, for your baby, no? Also, atong iampo si kapaglaom Junbo Arsenio Botalid sa iyahapong mga balatian nga unta maayo na pud siya. And also kang kapaglaom Edward Edgar Chavez og nirinante kagugnaw or kagungaw nga unta ma-renew ang ilahang appointments with the Department of Education. So for this batch of prayer, akong hangyoon si kapaglaom Mind to please lead us in prayer. Yes, thank you so much kapaglaom Renan for reading sa to ang third batch of prayer request. Ako kamong giawhag mga kapaglaom diha sa inyong mga nahitungdan kung asa man kamo alang sa pag-ampo. Let's pray. Diyos na makagahom, kami nagaduol diha kanimo nagadayag sa imong ngalan o Diyos tungod kay ikaw o sa ka Diyos nga angayan nga pagaduulan, angayan nga pagapasalamatan. Lord, we praise you tungod sa imuhang kinaiyang nga ni kanamo bisan pa man sa amo ang bati nga kinaiya nga among ipakita diha kanimo. Father God,
We are so blessed na amo ang ikaw nga nailhan. Salamat kayo, O Diyos, sa imuhang pagkamatinud-anon yan hika na mo, O Diyos, bisan pa man sa imuhang pagka-unfaithful diha kanimo. Salamat, O Diyos, nga ikaw na nagahuwat nga kami muduol diha kanimo ug amo ang i-lay tanan na maong mga burden diha sa imuhang mga kamot. Thank you, Lord, na sa panahon kami makalimot diha kanimo, imo kaming pagpahinumduman, Amahan, na kami mubalik sa imuhang mga tiilan, mubalik sa pagnunot kanimo, Amahan. And Lord, karon mga tungura, ikaw nasayod sa muang mga hangyo, ikaw nasayod sa muang mga panginahanglan, labi na sa pipila na mo ka mga kapaglaom nga nagatuo, Amahan, nga ikaw nadunay gahom, adunay gugma alang kanila, o tungod ni anang imuhang gugma, mahimo nga mabatnan nila ang katumanan sa ilahang mga ginahangyo diha kanimo sa husto nga panahon. Lord, in a very special way, we pray alang sa mga kapaglaom nga naga long Amahan na sila mahimong maulian sa ilang balatian. Father God, please visit them now, Lord, kung aha sila. Do some miracles ilang life. Nga kining kind of miracle ilang pagdadun kanunay alang isip o sa katestimonya sa imuhang gahom, alang sa imuhang katawhan o sa imuhang gugma, alang sa imuhang mga katawhan. Bisan asa sila, ila kini nga igasangyaw, Amahan, kung giunsa nimo sila sa pag-ayo. Una ni ini, imuhang anak nga si Ezekiel, sa ka-baby, Lord, nga naakaroon sa balatian sa COVID. Father in heaven, imo siyang pag-aayuhon, sama sa imong pag-ayo, even sa mga kadaguan na, Amahan, how much more, kini nga bataa, imo nakita, kung imong makita, Amahan, nga usah kini kadako nga buluhaton na pay imong hatag ipabuhat kaniya sa iyang pagtubo, imo kining ihatag, i-grant kaniya ang kaayuhan. And also, si kapaglaom Nida, alang sa iyang kaayuhan, si kapaglaom Pamela, usab, alang sa iyang pregnancy, Lord. And ikaw ta mag-uban sa iyang baby nga iyang gisabak nga may mong healthy lang. Tabangi sab si kapaglaom Nida alang sa iyang ginakaon, sa iyang lifestyle, Lord, sa iyang nga iyang tang mabatnan sab ang pag-ehersisyo aron nga maingon man ang iyang baby healthy gihapon o sa iyang pagpanganak soon, walay mga complications. Maingon man, Father, si kapaglaom Junbo, ikaw mag-uban kaniya sa iyang healing, sa iyang recovery, Lord, labi na sa iyang ginabatyag karon nga kami wala masayod apan ikaw lamang ang nasayod niini. And maingon man sab, Lord, among sa kapaglaom nga nagalong Amahan nga makatulog na gayod tungod kay kini ginahasol sa iyang balatian nga high blood. Father in heaven, bisitaha ang maong anak nimo nga nagahangyo, Amahan, gayod nga malbatnan niya, Amahan, ang maayo nga pagtulog. And lastly, Lord, sa mga kapaglaom nga anaa sa tulunghaan, imuhang ginagamit alang sa pagtudlo sa mga kabataan, sila si kapaglaom Edgar Chavez o si kapaglaom Renante Kagungaw, alang sa ilahang renewal, sa ilahang appointment dito sa DepEd. Father God, imuhin silang ginabutang din ha ang establishment or nga institution kay imong nakita nga sila dako og katabang, dako gyud og kabahin alang sa imong mga kaanakan. Tabangi sab sila, Amahan, sa ilahang workplace nga ilang maipakita ang kahayag nga ilang nabatnan diha kanimo. And pasaylua kami sa mga kalapasan. Daghang salamat sa kaayuhan nimo, daghang salamat nga karon ikaw nagahatag og assurance na imuhang pagabuksan ang ganghaan sa kalangitan alang sa pagbubo sa katumanan nining tanan. Ang tanan among giyangyog ipasalamatan sa ngalan ug Ginoo Jesus. Amen. Amen. Daghang salamat kapag lang main. Doon na po ba tayo mga dungag ng mga prayer requests? Yes, thank you so much sa itong mga pakapaglaom nga nagpadala, no? And for the last batch, kapaglaom Renan and kapaglaom Pastor, akong paghahangyoon si kapaglaom Pastor alang sa pag-offer o pag-ampo sa itong mga kapaglaom, no? Labi na gayon ni kapaglaom Army Valenia alang sa iyang fast recovery and healing, Pastor. Si kapaglaom Randy Podgopit, same gapon sila, fast recovery and healing. Then si kapaglaom Ella Marzan nga maapil siya sa Philippine Coast Guard ang training. I think ato ning naampo pud last Sabbath, no? Ato niya pi sa pag-ampo nga makabato na siya nini nga training. And lastly si kapaglaom Jen Rose Milanyo alang sa fast recovery and healing pud gikan sa iyang operation sa brain.
Papaglaom, Renan, doon na pamantano mga prayer request gikan sa ato ang FB Live. Yes, atong nakalap gikan sa ato ang FB Live sa mga comments gikan ni Kapaglaom Israel, Verdida, for a prayer para sa good health and recovery sa iyahang mga cousins and of course good health para sa tibuok pamilya nila. Yes, sabi na karon no naagi ng mga sakit. Ubos sipon ni balik na pud hilanat. Murag kung ingon pa nila uso. Uso gyud. Apan walay wala ni siya'y unsa man na wala na siya'y laban kumpara sa ato ang Ginoo nga magaakwala nini tanan. Yes. So busa, atong hangyoon si Kapaglaom Pastor Lemuel to please lead us in prayer sa kanang batch. Okay, Kapaglaom Renan. And as usual, mga Kapaglaom, before we will pray, I will be sharing again another text in the Bible found in Matthew chapter 11, 28 and 29. Alang ka na itong tanan, mauni siya ang dako na ito nga paglaom nininintak na sa kabuntagon. Bisag kung siya itong problema, mga kaigsunan. Bisan unsay atong balatian, unsay mga tentasyon, mga hagit na to. Ang sultis Ginoo, ingon siya, "Come to me all you who are weary and burdened, and I will give you rest." Tagaan ta og kapahulayan kanang malinawon nga huna-huna sa Ginoo. "Take my yoke upon you and learn of me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls." Indot kayo nga karong adlaw, adlaw man ron ipapahulay mo, simba ta, itugyan na ito sa Ginoo, o niya magmalipayon ta, o niya magmalinawon ta sa atong pag-alagad, paghimaya sa Ginoo nining adlaw. So karon akong hangyoon kamuntanan sa pagduko sa inyong mga ulo, mag-ampo ta. Ginoo na mo ang agamhanan o makagagahom, may gugmaon, nininintak na sa kabuntagon Ginoo. Ano usab kami, nagpakatako sa pagduol kanimo kaysa dihang makasala pa kami. Imo kaming gipunit gikan sa yanang sasala ug imo kaming gisuluban nang bisti sa pagkamatarong ni Kristo. Yes. Salamat Ginoo sa imong grasya ug kaluoy. Salamat nga ang imong pagpasaylo naglabaw sa among pagkamasalaypon. Ug gani dili namo isipon kung unsa kami sa among kagalingon. Kay mao kanay paagi sa yawa nga kami maluya paglingi, pagtan-aw sa among nang labay kung kinsa kami, apan kami magatutok lamang ngadto sa unahan diha kanimo nga maoy nagaugmad og tag-iya sa amo nga kinabuhi og pagtuo. Ginoo, nininintak na sa kabuntagon kining imong ubos nga alagad, nagahangyo kanimo alang sa among mga kaigsuonan nga naa sa balatian. Kapaglaom Army Valenya, Paglaom Randy Gupit, Generous Milanyo, o ang mga kaigagawan ni Kapaglaom Israel Verdida, o ang among daghan pa ng mga kaigsuunan, kaubanan sa panimalay, kaubanan sa iglesia, kaubanan diha sa komunidad, ang mga higala nga naa sa balatian. Ginagmay ang mga balatian sama sa ubo, lanat, sipon, rangkaso, kini Ginoo, gamay apan makahatag og dakong kahasol sa among inadlaw nga pagkinabuhi. Busa imong ayuhon ang ilang mga balatian. Imong ayuhon Ginoo og hatagi sila og kalig-on sa immune system. Yes. Nga maoy muaway sa bisan unsa nga kagaw og balatian nga mitakboy sa ilang lawas. Naot nga imo silang hatagan sa kalinaw og nahuna. Kalinaw sa nahuna og kalipay sa kasing-kasing. Tungod kay ikaw nagasaad man nga kun lamang kami magaduol diha kanimo, magahatag ka og kalipay, kapahulayan og kalinaw sa amo nga kalag. Yes. Ginoo, wala kami arang mahimo kung wala ikaw. Busa ikaw ang among bugtong dalampanan og wala nay lain pa. Sa panahon nga kami maluya, panahon kami nga daw mawala, kupti ang among mga kamot nga dili kami mahitumpawak sa mga dalan sa pagkadautan. Hinoon kami giyahi diha sa dalan sa pagkamatarong ug dalan sa kaluwasan. Kay kami naghandong nga sa adlaw unya sa imong pagpadayag. Kauban sa among mga kapaglaom nga kanunay namong giapil dinhi sa pag-ampo sa programa ang among mga kapaglaom sa iglesia diha sa komunidad among mga kagilaan. Walay bisan usa unta nga mawala kun dili kami tanan. Yes. Magiusa
niyanang wala na'y panagbulag nga panaguban dito sa langit nyo nga puruyan. Salamat Ginoo nga sa dili madugay ikaw mo anhinas pagtapos at tananamo nga mga kagulanan, balatian o mga pag-antos. Kaya ang tanan among gipangayo o gilauman nga madawat, pinaagi sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor, for praying. And thank you sa mga kapaglaom, no, for praying with us, for staying with us through 1 hour, no. Thank you so much sa inyong mga pagpadala, sa inyong mga pag-ampo, mga prayer request ninyo, o inyong mga praise reports. So, alang sa pag-conclude sa ato ang naisgutan nga topic, kaganiha mga kapaglaom, amo ipahinumdum ka ninyo, aron di nato mahikalimtan ato kining baunon, kung asa man kita, labi na sa pagsulod nato karon sa simbahan, no, kanon nato ipahinumduman nga. To the extent good of human tendencies, evil seeds such as jealousy and envy lead to dreadful acts. Di gud na malikayan ug naa na to atong kasina, mao ni baya ang hinungdan, Pastor, no, nga nagsugod ang sala tungod sa kaaway kay nasina siya nga to sa Ginoo. Sa iyang kasina mug lead gud na og usa ka buluhaton nga dili gayud arangan. Yes. And where one cannot identify his own blood, wala kay ilhon bisag imuha pa nang kadugo. Just like Judah, mga kapaglaom, we are prone also to establish evil schemes against our brothers, leading to a life of guilt and shame. Pero naay dako nga paglaom nga gihatag ang Ginoo alang kanato karong kabuntaga. Yes, that is right, mga kapaglaom. Ang paglaom is that with repentance and truthful conversion, mga kapaglaom, in Jesus Christ, we will go through tremendous changes in the way we speak, we think, and we act. Such change, mga kapaglaom, would be recognized by the people around, and seed of forgiveness grows and flourishes. In doing so, the Lord will strengthen weaknesses and exalt the things that was once an inferiority. Judah, whose name means praise, was exalted as he was once insecure. Now, he praises in God's blessings. Mm-hmm. Let all that you do give praise to our Lord. Right. Yes, so the guilt and the shame of the mistake they did made them realize their evil ways and have caused them to amend. This has been your Kapaglaom Mind of Hope Channel Cebu, mga kapaglaom, reminding you that the Lord is good, He is a stronghold in the day of trouble, and He knows them that trust in Him. Yes, atong hinumduman, mga kapaglaom, that Jesus Christ was willing to take our place that we may go free. This is Kapaglaom Renan saying, cast your burden upon the Lord, and He shall sustain you. He will never suffer the righteous to be moved. Spiritual healing, spiritual maturity, and spiritual renewal paved a way for the grandest plan of God. This is Kapaglaom Pastor Lemuel Lauron saying, let's pray without ceasing. Kami inyo mga kaabag sa pag-ampo din hilang sa Let's Pray Filipinas, where you don't have to pray alone.